Ako'y ipangutana sa inyo, guys. Hi, guys. Ako'y isulti karon. Di ba, guys? Tanaw ko ninyo magsulti ko. Guys, naniidra ko sa akong mama, guys. Naniidra ko kaayong. Naniidra ko. Unya, niingon si mama ug si papang nyakuan ko no. Punan ug manghod nako. Akong manghod gamay pa man. Insaon ta na. Agoy, ngano man na oy. Ano man na in town oy. Maluoy in town sad mo. Punan ko no ug nasipit na naipit.